Langga! Langga! Oh, unsa naman pod? Langga! Laag ko, be. Laag, wa may kinabuhat diri sa balay, sige lang laag. Oh, nabuhat na human na magugpang labagod. Unsay human na, napamatay isa ka basket dito sa kwarto. Ugma na lang ko to, Langga. Ay, walay ugma-ugma, karon to labi ka, karon. Ah, lain na nang langging, oy. Anak man taon niya. Ay, di na ko anang ana-ana oy, tigong naman ta. Ay, na gidani, bis manangitag tarong di mo nang tasugtan. Oh, unya, man nakagyaw-yaw dira pa dapat dito ka. Sige, oy. Be, palitag sabon, be. Ay, nararaman di ay na. Adto dito sa tinahan ko, igna sa Marites, utangon ra sa bonit. Ah, utang na sad. Grabe, ulo na ikong naon dito, sig balik-balik og pangutang ga ba. Ay so, sige na, bayaran na maghihapon na. Sige, oy, mato na ko. Muka ginani kong asawa yun, oy. Di na naman ako kalaag. Unsa man ni si pare? Uy, pare! Oy, pre! Tara, sabay ta, laag ta. Di mo ko kalaag, pre, kay daghan kay kog labonon, napa jud kayo gason. Ay sus, ayun pander-under na yung asawa. Kaysa tuang grupo, kita tara nang gahi. Na, sig patay ta sa akong asawa na, pre. Ay sus, di lagi na, tara na. Babs, tara ta, Babs. Kita-kit og shot niya. Asa man imong ilimnom? Sus, mura magilibaan sa kwadra oh. Unsa man taon na imong ilimnom? Jo, unsa man na gasolina? Taka raman ka. Kulapo ni. Matay kulapo. Di ba naman to sticker nga nag-ana og pana? Na wala ka kuhain nilakaw. Binuang na istorya oy. Nya sa mga basuan ni tungabon ta ni. Relax bro. Hayop ka talaga. Gut maning tawanan ni giunsa man na nimo? Baso mo ka. O draw shot na. Sige na lang ni. Shot na. Ilan basuha nga. Ay lain baso di ani day anong kani man dala nga. Ako na. Alis kayong kulapo no. Ah, lami kay do tambal sa mga panuhot ba. Babs, ganyan mo nag-inom diya. Sus, naabot na po ni mga dawat limpyo oh. Ay, kani si William ay langayan kayo. Langayan na, kabalo ba ta kang stricta kay tong asawa? Nya, nananghid na. Na wala na nanghid oy, nisibat na. Gipalaba magigunta naggipahugas. Na, kabuan istorya masabit ana ba. Oh, di lagi na pa, so bitaw to siya kabalo. Antay bitaw ha. Sina lingkod mo diri kay mag-shot na ta. Imo na nato unsa lagi ang puan. Tay sabi tay sa. Asa? Sa man ka nga. Laom kay ka. Sirok to kay ning si kuya ni oh. Mao pa kay pag-abot, wa pa kay amot. Ay sige lang gud. Uhol mong gud kayo. Oh, para sa mga bagong abot imo na po diya. Oh. Eh. Uy, gamaya pud ani oy, dugangi pud ni Jo. Reklamo pag gido. Dugangi na lang og gamay gud. Kung kinsa pa tong di moamot, mapoy kusog kay reklamo. Ako na lang, ako na. Ah, gilimog pa. Ah, grabe lamian ang limnunay. Unsa man ni limnon? Kulapo na iya, di na basta-basta. Aw, ayos kay Nikki, pangtanggal og panuhot ba? Inyong bako, tagay, tagay. Wala sila na, wala na. Wala na? Wala na. Di na. Tilok, tilok. Nangyayadyo na sa kulapo eh. Aha! Ay tabok-tapok na ba yung mga palahubog di sa barangay oh? Pero tayo si Kuya William man oh. Maldita ba kaning asawa? Wala na nanghid ba? Tugan ko ni be. Ayo! Ayo! Oy, Toy, unsa man? Eh, na si Kuya William diya? Ay, nasa likod Toy, nanlaba. Naglabat te? Laban na tawag ka na nag-inom te? Ha? Nag-inom? Oo te, nasa sila dupat katong mga tambay sa barangay. Ay sus, aning William, bantay ra ni siya. Tawa te, tura te. Tuara jud ang amaw oh. Bantay lang ni siya ron. Naara day ka diri ah, ha. Hala, di apas. Ay, impas. Ka, mauna, sunod, pananghid lagi.